Aduna pay usa ka pagkaon nga makatabang pampabright. Yes, makatabang para ma-healthy ang atong utok ug syempre ma-bright pud ta. Labi na inyong mga bata, inyong mga anak nga ga-eskwela karon, kani ang i-recommend sa ilaha. Kaning mga isda nga tambukon or gitawag ni siya og oily fish. Unsa man ni sila nga mga tambukon nga mga isda? Okay? Kani sila sama sa tuna, tilapia, salmon, sardinas, tamban, o tamban nga isda, o ang kaning tambok sa bangus. Maayo na siya sa ato ang utok para nga mo bright ta. Okay, maayo po na siya. Syempre healthy siya sa ato ang brain. Kay aduna daw ni siyay omega-3 fatty acids nga maoy makapanindot sa pagflow sa ato ang dugo. Tungod niini, makunhuran ang tsansa nga magkasakit og stroke or malikayan ang atake sa kasing-kasing. Suwaya nato nga mukaon og 4 ka ounces. I don't know kung unsa na siya kadagat ang ounces, 4 ka ounces, no, pero 4 ounces of fish, 3 ka higayon sa isa ka semana. Okay, basta kay mga tambukon or kaning gitawag nga oily fish, tambukon nga mga isda sama sa tuna, tilapia, salmon, sardinas, tamban o kaning tambok sa bangus. So, muna siya ang food for our brain.